Hello kamamshi, so na ako i-share sa inyo hagamay. So kamamshi, karon giubos si Zack og gisip-on. So mao ni ako ang gibuhat, mao ni siya ang kalabo. Ang kalabo ako ang gipastim unya pagkahuman ang katas ani ako ang gipainom sa iyaha. So effective kaayo ni siya sukad nga gamay pa siya mga 4 months hantod karon mo ni ako ang ginapainom sa iyaha labi na pagkagabi nindot siya ipainom para dili siya hutoyon. So effective kaayo ni, tapos dili lang ingon ubo ang makawala ani, so daghan pag mga benefits ang kalabo guys. So mao ni ako i-recommend sa inyo ha mga mamshis. Bye, thank you for watching.